Sayo pa kayo sa kabuntagon, pero nangandam na may para sa espesyal nga adlaw para sa among pinakagwapo nga Kuya Dudong. Samtang nagtapok ming tanan, dala ang among mga tingog ug gagmayng sorpresa, usa lang among purpose niini kundi ang pukawon siya sa gugma ug kalipay. Kini nga manyanita dili lang usa ka tradisyon, kundili para ipakita namo kung unsa namo siya gihigugma ug gi-appreciate. Ug makita gyud nato sa iyang panagway, grabe gyud ang iyang kalipay ug nasurpresa gyud siya sa among pagninita. Happy birthday, Kuya Dudong! Salamat sa imong pagkasinabtanon, sa imong kabuutan, ug sa tanang pagpaningkamot nimo para sa atong pamilya. Karon ang panahon para tagan ka namo og gamayng kalipay. May your day be full of blessings, laughter, and everything you deserved. Padayon lang sa imong mga pangandoy, Kuya. We love you and we're always proud of you. Happy birthday! Birthday to you. Happy birthday. Mag-wish siya, mag-wish. Yeah!